Mga kahigalaan ko, kumusta? Sa ngalan sa pagtulunan sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated kininausab ang usa ka taknang tulumanon nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos makig-uban kaninyo sulod sa usa ka takna nga mga paghatod sa kamatuoran nining 26 na ka mga radio station nga mabati ang programa Visayas ug Mindanao mga kaigsunan. O ang maong pagpamatud ug pagsangya namo mga kaigsunan sumala kini sa pagpanudlo usab ni Master diri kanamo pinasikad sa mga nakasulat sa Biblia ug kung aduna may mga basahon o referensya nga among gigamit kana dili aron supakon ang Biblia mga kaigsunan. O ang pagtulunan sa PBC mga kaigsunan, ang magtutukod niini walay lain ang magtutudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. atong i-display sa screen. Ang hulagway sa atong magtutudlo din mao kini ang Supreme President and Founder mga kaigsunan, no? Makita nato. O ang pagtulunan sa BBC mga kaigsunan, nagpailalom kini is blaod sa gobyerno, din adunay mga kaligunan nga gihuptan nga mao kining Articles of Incorporation and New Bylaws mga kaigsunan din narehistro kining maong pagtulunan sa gobyerno sa Securities and Exchange Commission ubos sa numero 45013 niadtong Agosto 12, 1971. O kasamtangan ang pagtulunan sa PBC gidumalahan sa Executive Vice President at the same time Chief Minister atong i-display po sa screen. Walay lain mga kaigsunan, Reverend Charlito R. Eugenio. O ang programa mga kaigsunan dinhi nga inyong mapatalingugan matagad lang Domingo, matag alas 12 ngadto sa launa dinhi sa RP Indexkio. Mabati ninyo mga kaigsunan ug basubli usab kini sa matagad lang Miyerkules ug Biyernes sa alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Live sa Facebook usab mga kaigsunan ug makita usab kini sa Parasat Cable TV sa TV5. O ang mga kaigsunan usab nga naghatag suporta sa mga programa mga kaigsunan labi na dinhi sa Balingasag Misamis Oriental din ang programa nga mabati matagadlong Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang taknas kagabion gisuportaran sa mga PBC Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga gi-acknowledge ang mga chapter president mga kaigsunan nga usab adunay pagsuporta labi na sa chapter president dinhi sa Taguluan Misamis Oriental Branch, chapter president Bernardino Arias ug sa iyang mga kaubanan labi na sa secretary si Sister Rose. Usab ang chapter president mga kaigsunan nga adunay pagsuporta gyapon sa radio dinhi sa Davao Branch, chapter president Jmar C. Villegas. Usab ang ato igsoon ang chapter president mga kaigsunan dinhi sa MAC-E Caguait Surigao del Sur, chapter president din ga suporta usab sa programa sa Radio Bandera dinhi sa Caguait, Surigao del Sur, chapter president Rodrigo P. Canyaman. O ingon man usab ang chapter president dinhi sa Quezon Bukidnon Branch, chapter president Moises M. Mainit. O sa uban pa usab diana nga mga chapter president nga sa sunod nato nga programa ato usab gyapon nga i-acknowledge o i-display nato ang ilang mga logo ay sa screen para ma-recognize usab sila sa ilang katungdanan. Ang atong legal counsel mga kaigsunan sa PBCM walay lain Attorney Ramil G. Carion, PBCM Legal Counsel. Ang among mga pagpangamusta sa tanan nga mga kaigsunan labi na sa atong mga kaigsunan nga nasa tinipong bansa sa Amerika nga nagasudtong via Facebook Live atong igsoon Sister TC Kulihat ug Sister Lily Kulihat Peterson. Inguman Sister Rizal Barbosa sa Moramos Graham o ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan sa mga amakiton ng Hermias family labi na sa atong igsoon nga kanunay naghatag suporta walay puwas nga naghatag suporta Brother Nicodemus Nicky Hermias ug ingon man nagapasalamat kami Brad Nicky ug si Reverend sa imong paghatag suporta
sa padayon nga ato ang contribution sa Palace Reconstruction. Then makita nato ang pagtulong ni Ludibing ngadto sa Executive Vice President sa contribution nga imong gipahigayon niya na. Daghang salamat kayo. So in behalf sa Executive Vice President sa kinatubukan sa mga membros BBCM, nagpasalamat kami Brad Nicky or Brother Nicodemus Nicky Hermias. Sa pagpadayon sa mga pagbalimbayan nato mga kaigsuonan sa atong mga kaigsuon dinhi sa San Francisco, Agusan del Sur, Brother Democrito Badino, o gingon man dinhi sa Prosperidad, Agusan del Sur, Brother Ambrosio Verano and family. Dinhi usab sa Butuan City, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado ug sa imong pamilya. Dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental, Brother Jerry Kila, ating igsoon usab Engineer Brother Derwin Bobong Mangalos ug siyang kapikas Rosita Co Mangalos. Dinhi sa Cleveria, Brother Froilan and Gina Facturanan Mangalos. Dinhi usab sa Lipa, Batangas, ang ating igsoon Brother JC Salazar at sa kanyang may bahay at sa kanyang buong pamilya. At usab nga gihatagan og pagpanimbaya ang ating igsoon dinhi sa St. Francis Village sa Barangay 105, San Isidro, Tacloban City. Ngadto kang Brother Rinaldo Espiras og sa imong pamilya nga padayon nagasuporta og nagsudong sa atong programa via Facebook Live. Sa atong mga higala nga mga salesman usab nga padayon usab nga nagasudong sa programa sa pagtulungan sa PBCM, kalakip kamo sa among mga gipanimbaya. Tanan nga mga kaigsunan nasunod sa PBCM compound, usab kalakip kamo sa among mga pagpanimbaya. O ginihigayon na mga kaigsunan, ihatag ko kamo sa pagpaila sa mga kauban nga ebanghelista o ministro. Inusab si Brother Dibs Rizaba nang umusta kaninyong tanan mga kaigsunan ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kahigalaan ug mga kaigsunan? Sa gihapon kiniusab si Brother Ronald Kanyaman katambaya yung usab karon sa pagtuon sa mga kamatuoran nga among igato dia kaninyo. Ug ninigayon na ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pag-ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan o mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telbrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa pag-atod kanyo sa kamaturan. Ug ako mga pagpumusta sa tanan ng mga kaigsunan sa pagsuporta ning atong programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og nini karong higoy na mga kaigalaan og magsuon ako kamong ihatag sa kauban mga ebanghelista aron sa pag-isgot sa tema. Ninihigayon na mga kaigsunan, dili na ito magkauban ng Executive Vice President at the same time Chief Minister sa PBCM, Reverend Charlie Eugenio, tungod kay doon na siya ay importante nga giasikaso mo sa kamilang, may gitasan din aron sa pagpadayon sa pagtuon sa mga kamaturan. O niadto diay gustong magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero ang atong i-display sa screen. Ang numero mao kini 0917-811-8882. O diay usab ang pagpahinumdom nga hapit na nga ang pagsilibrar sa konferensya sa December 29. O gihawak ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong niana tungod kay sa katuig aduna may tulo nga pagpahigayon nato sa konferensya. Ang Marso 10, Agosto 19 o kining palaboton ang Disyembre 29 mga kaigsunan. O usab ang ato ang pagpanawagan sa mga kaigsunan nga ato ang contribution para sa Palace Reconstruction padayon gihapon kana mga kaigsunan. Ang atong tema nga pag-iskutan karon Brad Rini, Brad Diver o Brad Ronald, atong i-display sa screen ang ato ang tema mao kini nga atong pag-iskutan. Wala sa doktrina sa PBCM nga padayon ang pagsulti ug nagkalain-laing pinulungan sumala sa gitudlo ni Master. Mao kini ang atong tema nga atong pag-isgutan mga kaigsunan. Continuous gyapon kini sa mga nanglabay Domingo atong gipapabor kini pahaom sa nasulod sa pagtulungan sa PBCM din mga kaigsunan. Aduna sila mga sistema usab sa pagpahigayon nga kinahanglan atong mahibulon og atong tukion kini bay kabubot-on sa atong magtutudlo Divine Master Tomas Di Eugenio Senior. Ug dili ka na ikalimot mga kaigsunan ug na-mention ang mga pangalan nini sa ato ang programa nga din taga natong pagtaga. Daron nga masilsul sa ato ang tagsa-tagsa kauna-una ang kining gibuhat namo kauban sa mga ministro ug reverend dili ningon pagsama sa inyong balatian kundi pagpasabot kini haron nga usa ang pamaagi nato sa atong mga pag-explicar sa atong kung lakaw man usa lang ang paagi sa atong mga paglakaw pagtikang sa atong mga tiil kay mao kana ang gitudlo ni Master. Biblically speaking sa nilabay nga Domingo nga pagtuon mao kana nga pagkakatawan kita sa Dios hiusa ta sa mga panghunahuna sa pagistorya o sa mga paglakat. Karon ang nahitabo tungod kay doon na may prinsipyo nga inyong gyapong i-insist kay naa gyapon padayon sa social media ang
inyong paghatag og comments nga inyo gyung i-insist nga maong bulaton gikan sa inyong amahan sugo o kabubot-on ni Master. Namamo ni karon nga ato kayong pagtagad tungod kay sa side sa mga magwawali diin ang ato ang gilang nga leader sa magwawali ang Executive Vice President and Chief Minister Reverend Charlie Eugenio nag-explicar na nga kanang matanga sa buluhaton wala na kana sa panahon sa Espiritu Santo. Diin gani si Master ana namulong nga kanang mga buluhaton na sa pagsulti ug nagkalanglaing pinulungan didto na sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Nagkaroon atong Siron, Brad Rini, sa tudlo ba ni Master diri kanato kung magpamatuod ang mga ministro or magwawali gidumalahan ni Reverend Charlie Eugenio, aduna ba kitay basihanan o wala ba kitay basihanan sa tudlo ni Master kung magpamatuod kita mahitungod sa sandiganan sa atong pagtuo, Brad Rini? Aduna ba itudlo ni Master nga sandiganan mahitungod sa pagtuo o wala? Aduna gyud atong sandiganan sa pagtuo, Brother Ronnie, o atong ipasikad sa Biblia. Kining balaod sa misyon, Sa balaod numero 9, Brad Rini. oo, Pahina 14. Ang gingon, ngano nga gidili man kini ni Master aron ba supakon ang kabubuton sa Dios o kini ang atong susiyon o ipasigad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Busa, mga kaigsunan, sa gibasa sa kaubang ministro sa atong pangutana sa tudlo ni Master, ang mga ministro magwawali ba kung magpamatuod, aduna ba'y pagbasi o sandiganan nga gigamit mga kaigsunan diya sa pagtuo, aduna. Si Master mo nagpahigayon niini nga nakasulat sa atong balaod sa misyon nga kinahanglan nga ang pagtuo isandig sa mga nakasulat sa Biblia. Sa ito ba, Biblia mo isandiganan sa atong pagtuo. Si Master mo nagtudlo, ana. Nakaroon, Brad Diber, kung ano naman ta sa payag sa atong magtutudlo, kinsa ba ang muuklab sa Biblia, diin mo gamiton sa pag-explicar, isip mo isandiganan nato sa pagtuo, unya, kinsa ba pod ang paminawan sa mga tao sa pagpadayag sa kamaturan kung sino nagamit man sa sandiganan sa pagtuo, Brad Diber? Mag-explicar gani sa Biblia, Bradon, wala lain kundi ang mga magwawali. Unya, kinahanglan usab na ang mga membro adto ipagpamati sa mga magwawali. Kay Mhm. dili man ta magpataka-taka og istorya og pagyaw-yaw-yaw, Bradon. Okay? Oo, base pud kana sa gipang sulti ni Master niya atong patalinghugan ang sulti ni Master. lain-lain ko. Namuyag-yag. Sa kreatibet ang sumaso. Ang rami lang bibigay. Ang tayo na nila. Kahit tagadagdaton, sa meron sa ang dutiya. Kahit wala magwali ang tubisiin. Walang pataka, walang punsa. Yang pagwali. Ito na. Nagaitap. Sa mga libro na dokumentado ang tubisiin. Kaya nila namuhali ang tubisiin. Idakda ka na lang. Walang yang. Okay. Atong nabati, mga mahal nga tigbaminaw ang pahayag sa magtutudlo, Master Tomas Eugenio Sr. nga wala na daw lain nga paminawan o patalinghugan sa mga tao ang mga magwawali sa PBCM. Kaya ang mga magwawali sa PBCM wala daw nagapataka o yaw-yaw lang diha, kundi nagaukab sa mga kasulatan nga maong Biblia o ang mga dokumento, libro nga mga referensya nga dili kasukak sa Biblia. Busa ang sandiganan sa pagtuo nga gitudlo ni Master maong Biblia ang muhimo sa pag-ukab sa Biblia aron adto ang tao maminaw mao ang mga magwawali. Kining magwawali mao ra ning mga ministro. O kining mga ministro mao ra pud ni ang gitawag og mga saserdote sumala sa Biblia. Brad Ronald arita sa Biblia. Kung magisgotag saserdote nga sa akon ang gikaingon mao ra ni sila ang magwawali or ministro. Unsa ba ang gihulagway mahitungod sa saserdote Brad Ronald sumala sa Biblia nga kini sa tudlo ni Master mao ang sandiganan sa atong pagtuo? Ani Aberdor atong pagabasahon ng puriba dinhi sa nakasulat sa Malakyas Kapitulo 2 versikulo 7 ingon ini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Gingon, kay ang mga ngabil sa saserdote magatipig unta sa kahibalo og pangitaon unta nila ang kasuguan diha sa iyang baba. Kay siya mao ang sinugo ni Jehova sa mga panon. Atong gisusi mga kaigsunan sa atong pangutana nga kining magwawali din mo'y gitahasan ni Master din sa pagtulunan sa PBCM nga mo'y muukab sa Biblia para mo'y muyagyag sa kamaturan din adto ang tao magpatalingog
sa Biblia kining magwali nga maurang ministro o saserdote giingon day kini nga diha daw natipig sa ilang mga ngabil sa saserdote ang kahibalo o gitawag kini sila og mga sinugo sa Dios kay kini siya ba Dios man eh. Karon ang pangutana brad Rene, kining saserdote nga ako nang gikaingon nga maurang ministro, may pruiba ba kita sa Biblia nga kining saserdote nga giingon magatipig diha sa ilang mga ngabil sa kahibalo og mga sinugo sa Dios? Doon na ba tayo pruiba nga kini gitawag gid sila og mga ministro, Brad Rene? Adon na kita ipakapakita nga prueba brother Ron nga kining saserdote gitawag din silang mga ministro. Ang Biblia adon na tatak si Adventist Church dinhi sa Isaias kapitulo 61 bersikulo 6. Apan kamo pagainganlan nga mga saserdote niyo ba ang mga tao motawag kaninyo nga mga ministro sa among Dios? Kamo magakaon sa bandi sa mga nasod og sa ilang himaya kamo magapangandak sa inyong kaugalingon. Busa, matinaw nga ang mga saserdote nga diin diha sa ilang mga ngabil nagtipig sa kahibalo o gitawag mga sinugo sa Dios, mao raw usab day ang gitawag og mga ministro. Karon Brad Liber, sa laing hubad sa Biblia, kining saserdote nga maura ang ministro, equivalent man ni sa mga magwawali yapon kay maura man na, ministro, magwawali, kay ang ministro, mawali man na, ang magwawali, mao man ang ministro. Sa laing hubad, unsay katawagan niining saserdote nga gingog ministro, ug unsa ang ilang buluhaton niini, ug unsa ang ilang katungdanan tali ngadto sa katawan sa Dios. Niya Bradron, atong pagkabasahon, mugamit tag maayong balita, Biblia nga may imprimatur, Julio Cardinal Rosales, dinhi sa Malakias, Kapitulo 2, versikulo 7. Mao kini nga atong mabasa, nag-ingon ini. Katungdanan sa mga pari, ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan, magpakisayod bahin sa akong kabubuton. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Base sa itong nabasa ba doon, kini day mga saserdote, kon ministro, maura di ay kini ang mga pari. O katungdanan sa mga pari o magwawali ang pagtudlo sa matuod nga kaalam o kinahanglan. Ato nang nabasa, kinahanglan ang mga membro adto lamang kanila magpakisayod kay sila ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan brethren. Matinaw kayo mga kaigsunan nga ang katungdanan di ay sa mga saserdote o pari nga maura ng ministro, mao di ay ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios, unya adto kanila sa mga pari, saserdote o ministro, magpakisayod ang katawhan mahitungod sa kabubuton sa Dios. Busa dili sa mga miyembro, mga kaigsunan. Sa pagtulunan sa PBCM, kundi ni sa dapit sa PBCM din ang magtutudlo nga si Master Moy among gipaila sa katumanan nga nagpakatao nga maong Espiritu Santo, mga magwawali, gidumalahan ni Reverend, adunay mga misyonarya. Dili nga ang mga misyonaryo o mga membro mo'y mo explicar ngadto sa mga katawhan. Kundili ang mga ministro or magwawali mo pasabot o mo explicar sa kabubuton sa Dios ngadto sa panon or katawhan sa Dios. Sa dapit sa PBCM, gisugo nga magmission magsangyaw ang matag usa ka membro. Pero dili tanan nga misyonaryo ug misyonarya mga magwawali. Hinunua ang mga magwawali or ministro mao na gitawag og mga misyonaryo. So sa among side, kami magwawali, misyonaryo. Pero ang misyonaryo o misyonarya, dili tanan magwawali. Kung nag-mission man sila, dili ang tanan magwawali. Muna ang dapat mahibaluan. No, nasa Biblia nga dunay katungdanan gyud ang mga ministro, nga munang mga saserdote or pare. Sa pahayag po ni Master, dinhi sa mga magwawali sa PBCM, mo'y mukab sa Biblia og muyagyag sa kamaturan adto maminaw ang mga tao. Ay kanang Biblia nga pag-aukbon sa mga magwali sa tudlo ni Master, mao kana ang gamiton isip sandiganan sa pagtuo. Naanita sa pagbadayon nga atong hatagag pagtagad ang mga comments sa mga pamilya Mabini, particular sa kang brother Daddy Mabini, Brad Deber nga atong makita sa atong PBC International Facebook page. Unsa ba ang mga punto lang nato pagkakon Brad Deber, no? Unsa ba ang iyang gibuhian nga mga comments kay diyan nato ipasikad ang atong mga pagtubag nini karon nga atong pagtuon.
Mao kini ang comment ni Danny Mabini sa ato ang PBCM International Official Facebook page. Mao kini bradon taas-taas man ning iyang comment Mga punto lang. mga punto lang mo atong kutloon. Mao kini ang atong babasa. Nagaingon dinhi. Maayong gabi sa tanan, wala ko magdahom nga dinhi nato ni mahisgutan sa social media. Wala kami indig sa inyo, matud pang Daddy Mabini. Dugang niya nga komentaryo at mabasa, nagaingon nini, unsay pulos sa atong pagwali sa katumanan ni Master sa pagka-Espiritu Santo, ug wala man di ay kapuslanan ang pagpanultig mga dila ug pagpropesiya. Unsao nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master? Matud pang Danny Mabini. Dugang niya nga komentaryo ba doon? Nagaingon ini, unsa di ay to pagpandong ni Master, lahi ba sa pagpandong sa panahon sa mga apostoles? O dili man di ay ipadayon? Bisan gani ang kadungan ani nga wali sa Villanueva sa paglid ni Macarayo, nganong nagwali man sab, ug kakunsaran sab, ug Espiritu Santo, muingon pagpatinga. Mako natong nabasa ba doon? Okay mga kaigsunan, ato ning isa-isahon, unang comment niya, mga punto raman ngayo siya og katawran maayong gabi sa tanan, wala ko magdahom nga dinhi nato ni mahisgutan sa social media. So, dinhi man po good mo nag-comment sa programa nga sa sinugdan nagwali si Reverend mahitungod sa nahitabo atong insidente nga din usa sa membros BBCM gisunog atong breakaway group nga panguluhan ni Crisanto Ercelia. So social media man, so nag-comment man mo, so muna ang dili pod namo gihatag ang mga pag-explain dinhi sa social media. Usa sa imong mga comment, ang punto lang among gikuha dinhi brada ni kining giingon nimo unsay pulo sa atong pagwali sa katumanan ni Master sa pagka-Espiritu Santo ug wala man diay kapuslanan ang pagpanultig mga dila ug ang pagpropesiya. Unsaon nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master? Sa ato pa masabot gid ay namo Bradani nga sa inyong pagpamatuod kang Master kung nagsangyo man mo kinahanglan gyud nga magsulti og nagkalanglaing pinulungan ug maghimo og pagpropesiya kanang pagpanagna. Kaya unsaon daw pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master kung imong isalindot o imong isalikway ang pagsultig nagkalanglaing pinulungan o ang paghimog propesya mo na yung mga punto nimo. Lain pod nga punto nimo sa gibasa ni Brother Iber matod ba unsa di ay itong pagpandong ni Master lahi ba sa pagpandong sa panahon sa mga apostoles? Question mark, sa dako kayong question mark, pangutana. Ang tubag na mo, lahi. Kay si Master Dios sa katumanan sa Espiritu Santo, kung doon na may pagpandong niya, dili aron nga ang gipandungan magsultig nagkalanglaing pinulungan. Lahi tong buluhaton sa mga apostoles, mabitan ang giingunan mo sa makadaghan na sa pagdumala ni Reverend, nga kanang pagpandong sa kamot nga doon na epekto nga pagsultig nagkalanglaing pinulungan, tuara na sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo. So gimong gipangutana, managlahi ba ang tubag na mo? Lahi ang sistema ni Master kung magpandong man siya, dili aron nga musulti naglaing pinulungan o maghimog propesya ang gipandungan. Kaya bisan gani si Reverend sa panahon nga siya magbunyag mupandong man sa iyang kamot, isi paghatag panalangin didto sa maong bata o sa diyang panahon nga doon na siya kaslon. Kaya wala gihimo nga naghatag kag pagpandong para nga aron musultig nagkalanglaing pinulungan. Dugang sa imong comment dinhi sa mga punto lang gingon nimo. Bisan gani ang kadungan ani nga wali sa Villanueva sa paglid ni Macarayo. Nganong nagwali man sab og kakunsaran sab og Espiritu Santo moingon pagpatinga. O may question ani kung nagwali pananglitan nga dunay pagpakunsad og Espiritu. Kay sa unang panahon mao man na ang sistema nga dunay pagpakunsad og Espiritu niya gigamit nimo nga si Macarayo miingon nga og patinga. Wa ga po question namo nga dunay patinga sa Biblia. Pero ang amo lang pagpasabot nimo niya na nga kanang pagpatinga sa Espiritu Santo nga sa panahon sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo, wala in taon na nga padayon ang pagsulti og nagkalanglaing pinulungan. Basig mo ni inyong pagsabot nga dunay patinga, dunay pagkunsad sumala sa pagwali ni Macarayo sa Villanueva. Wara ba na magpasabot kung gimension ang pagpakunsad unya na ang patinga padayon ang pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Mao na dapat nga inyong sabdon. Kay kung di na ninyo masabdan mo nang magkasinayop. Kay sa makadaghan ang paggamit sa mga ministro, pagdumala ni Reverend mahitungod sa patinga, nganong naipatinga, kay kanang patinga, nga nadawat sa mga tinunan, nga Espiritu Santo, patinga na siya, kay dunay musunod ana
nga kahingpitan sa pagbaton na og lawas. Ato sang basahon, Brad Ronald, ang pagpayag sa Biblia nga naagyod ang patinga nga Espiritu Santo nga nadawat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo sa ilang kapanahonan. Pero atong klaruhon nga kung naaman ang patinga, kung nagwali man ni patinga, nagwali man ang mga magwawalit patinga, wa magpasabot nga gipadayon namo ang pagpahigayon sa pagsulti og nagkalaing-laing pinulungan. Hayan kini, Brad Ronald, sa Biblia nga mabasa nato nga adunay patinga nga nadawat ang mga tinun-an ni Kristo sa ilang kapanahonan, mao tong Espiritu Santo. Okay, Brandon, atong pagabasahon. Atay Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Atong pagabasahon ang puriba dinhi sa nakasulat sa ikaduhang Korinto, Kapitulo 1, versikulo 22, ingon ini nga atong mabasa. Siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sa sulod sa among mga kasing-kasing. Mao ni ang puriba, Brandon. Matinaw kayo mga kaigsunan sa pagpuriba kunhain kining giingog patinga. Matud pa siya mao ang nagmarka kanamo og naghatag sa iyang espiritu ingon nga patinga sulod sa among mga kasing-kasing. Kini bang espiritu, Brad Rini, nga giingon nga patinga nga gihatag sa Dios ingon nga patinga diha sa sulod sa mga kasing-kasing sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo silang kapanahonan. Gipiho ba nga mao gid ni ang Espiritu Santo sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rini? Gipiho gikana Brother Ronnie nga kanang espiritu ingon nga pati nga Espiritu Santo na siya. Ang pulong sa Dios nga Biblia atong pagbasahon dinhi nakasulat sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 22 ang nagaingon, gimarkahan niya kita ingon nga iya pinagi sa pagpuyo niya sa Espiritu Santo diha sa atong kasing-kasing nga mausab ang kaligunan nga nadawat nato ang iyang mga saad. Bosa, klaro kayo mga kaigsunan nga ang Espiritu nga giingon nga gihatag ingon nga patinga mao ang Espiritu Santo. Kinsay nakadawat sa patinga nga Espiritu Santo? Ang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo. Pero wa magpasamot ka na nga kung atong gi-explicar sa atong kapanahonan ang patinga sa Espiritu Santo nga nadawat sa unang panahon diha sa mga nangalagad kang Kristo nga ang pagsulti og nagkalaing-laing pinulungan magpadayon na. Okay. Sa laing hubad, Brad Eber, kining giingon nga patinga nga maong Espiritu Santo nga nadawat sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo sa ilang panahon. Unsa ang lain nga paghatag o paghulagway nining patinga sa ubang hubad sa Biblia, Brad Eber? Gitawag na siya, Bradron, og first installment. Niatay pagabasahon nga Biblia, kining the book, Tyndale Translation, sa maurag yapon kapitulo o bersikulo sa Biblia. 2 Corinthians chapter 1 verse 22 mo kini nga atong mabasa. He has put his brand upon us, his mark of ownership, and given us his Holy Spirit in our hearts as guarantee that we belong to him, and as the first installment of all that he is going to give us. Nga kung sa Cebuano, gibutang niya ang iyang marka kanato, ang iyang marka sa pagpanag-iya o gihatag kanato ang iyang balaang espiritu sa atong mga kasing-kasing isip garantiya nga kita iyaha ug isip unang data o bayad sa tanan nga iyang ihatag kanato. Mga kaigsunan, sa hubad sa gibasa sa kaubang ministro Tyndale Translation the book, kini di ang patinga gingon nag first installment nga kung sa Cebuano unang data or bayad kung magisgot man pananglitag mahitungod sa labi. Kanang patinga sa laing paggagamit pananglitan kung doon na kay pagpatahi pananglitan o karsonis baron o sanina baron dito sa tiluring, doon na pangayoon nga patinga sa nagtahi. Kato pa partial or first installment. Sa ato pa kung mahuman na to gimong kuhaon doon na dayon kay gitawag og full payment or imong ipolipid. Mao na siya mga kaigsunan bot ipasabot sa gingog patinga. Giingon siya first installment sa Biblia nga Tyndale Translation the book o giingon nga sa Cebuano pa unang data or bayad. Ngano man nga giingon nga patinga ratong ilang nadawatan tungod kay dunay pay kasunod nga kahingpitan sa Espiritu Santo nga mo nang pagbaton og lawas. Kaya nga atong Ginoong Hesukristo sumala sa pagpahayag sa Biblia sa ilang kapanahunan na naman ang Espiritu Santo pero
kadtoy espiritual nga kahimtang isip pati nga nadawat sa mga tinunan. Matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, ang magsulti kag batok sa anak sa tao lugar sang Kristo, mapasaylo ka. Pero kung adto ka magsulti og batok nga pag-istorya o sulti sa Espiritu Santo, dili ka mapasaylo niadtong kapanahonan nila. Og matud pa niadto pa kunong kapanahonan nga palaabuton. Sa doon na pa'y kapanahonan nga palaabuton para sa Espiritu Santo, mga kaigsunan, nga inig-abot mo na siya ang kahimpitan. Dili na patinga. Kaya tuwa man ang patinga dito sa mga tinunan sa atong Ginoong Jesucristo. Hay, nang prueba ni Brother Ronald, sa Biblia, gi-explicar, nga ana-ana ang Espiritu Santo sa ilang kapanahonan sa mga tinunan, pero patinga to, pero doon na pa'y kasunod. Nga, kining Espiritu Santo, kay gingon man, nga palaabuton pa nga panahon pagtungha sa kahimpitan na sa Espiritu Santo nga magbato na siya o lawas sumala sa Biblia. Okay, Brother Ron, ani ang puriba? Natay Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Atong pagabasahon din sa nakasulat sa Mateo, Kapitulo 12, versikulo 32, ingon ini nga atong mabasa. Og bisan kinsa nga magasultig batok sa anak sa tao, siya mapasaylo. Apan bisan kinsa nga magasultig batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasayloon. Bisan ining panahon na karon o niadtong kapanahunan nga palaabuton. O matinaw kayo mga kaigsunan, di ba klaro kayo nga dunay kapanahunan nga palaabuton para sa Espiritu Santo? Nga dili tong sama sa nadawat na sa kapanahunan nila sa mga tinunan ni Kristo nga kadtong nadawat nila nga Espiritu Santo, pati nga ba to? Partial to. First installment kung sa Tyndale Translation nga Biblia. Pag-abot sa kapanahonan nga palaboton, may tungod sa Espiritu Santo kay gisplikar sa atong Ginoong Jesucristo nga dili gid mo pasayloon kung makapasipala magsulti sa Espiritu Santo niining panahon na karon sa to paakto na sa ilang kapanahonan. Kaya naman ang Espiritu Santo nga nadawat nila, pero kadtoy patinga. First installment. Og dili pod makapasaylo gyapon kung magpasipala kag sulti sa Espiritu Santo kung moabot na ang kapanahunan nga palaabuton. Nahain man, sa pagkatuman ining kapanahunan nga palaabuton para sa Espiritu Santo, mao na ang pagbaton o lawas mga kaigsunan nga sa among pagpaila sa pagtudlo, natuman sa among magtutudlo, Master Tomas D. Eugenio Sr. Tuuhan man ninyo og dili, why question sa mga dili magtutuo sa PBC, pero makapagpriba kami sa Biblia. Base sa mga tagna nga ang Espiritu Santo magbaton gina og lawas, kay matud pa sama sa atong Ginoong Jesucristo may tagna kini nga magpakatao og ianak og babae. Hay nang tagna brother ni nga atong gigamit sa pagpahayag sa tudlo ni Master nga gigamit nato may tungod sa Espiritu Santo nga magpakatao. Aniya ang tagna, Brother Ronnie, nga ang Espiritu Santo magpagkatao. Dini atong pagabasahon ang Biblia, English, King James Version, sa Ecclesiastes chapter 4, verse 15, nagaingon, I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Og sa atong pinulungan nga Cebuano, nakita ko ang tanang mga buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, nga sila nakauban sa ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya sayang dapit. Mga kaigsunan, kini mao ang tagna nga gigamit namo sumala sa tudlo ni Master nga kining tagna nagisgot og ikaduhang bata. Second child that shall stand up in his stead. Ikaduhang bata nga mitindog puli kaniya. Way mabasa nga Espiritu Santo nini. Ining gibasa sa kaubang ministro nga naman. Tungod kay tagna kini mga kaigsunan og dili abilidad sa Biblia nga kun sa matagtag na ibutang ang pangalan. Pero ngunong napiyo sa mga ministro sa pagtulunan sa BBC, based sa pagtudlo ni Master Derek kanamo nga kining ikaduhang bata nga mutindog og mupuli. Mao gyud ang Espiritu Santo. Tungod sa makadaghan na natong pag-explicar mga kaigsunan ni summarize ko lang dili man ta makakwintag sikan naguray first. Sa Biblia ang mulugar nga first mao man nga tong Ginoong Jesucristo nga may tagna pud siya Isaiah 9:6 summarize na lang. Isaiah 7:14 sa pagbahayag nga dunay ulay nga manamkon tagong ngalag Emmanuel. Sa Mateo 1:18-23 ang katumanan mga tong Ginoong Jesucristo kana. So siya may mulugar nga first child sa atong makadaghan pod nga pagtuon si Kristo sa Juan 1:1 gitawag nagpulong o word
Unya, gingon na siya, the word was first. Una siya. Ang pulong nag-una. Unya, sa itong mga pagtuon kanang sa Amplified Bible, mo footnote na dito sa Isaiah, nga katong word was first, mo nang dito sa Isaiah 9:6. Sa ito pa, word was first, katong word na himo ang child, sa ito pa, child was first kinsa sa Ginoong Hesukristo. So, siya mo lugar nga first child, pero na second child gatag na nga mo puli. Gipiyo ba, Brad Diver, nga kining atong Ginoong Hesukristo nga mao ang first child, nagpayag yun nga siya dunay kapuli nga sa tagna nga may ikaduhang bata nga sa diyang mataw mutindog ug mupuli sa pagpayag sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsa ang mupuli niya, Brad Diver? Walay lain bradun, ang puli kaniya mao ang Espiritu Santo, litra por litra. Mismo si Ginoong Hesukristo ang namulong niini. Atong pagapribahan bradun, mogamit ang Biblia, kining ang pulong sa Dios dinhi sa Juan kapitulo 14 bersikulo 25 ngadto sa 26 mao kini ang atong mabasa. Giingon ni Ginoong Hesus, kini mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. 26. Apan kun makagikan na ako, ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa Amahan. Puli kanako bisag di lang takuto bradon. Ang Espiritu Santo sumala sa gibasa mo, Brad Diver, sumala sa pagpayag sa atong Ginoong Hesukristo. Puli ni Kristo bradon. Ditakdo sa tagna mga kaigsunan nga dunay ikaduhang bata, second child. Unsa man pagka-child ug wala ianak og babae. So understood nga pagka-child ianak og babae, pero gihulagway sa Biblia ikaduhang bata nga mutindog og mupuli. Sa pagbayag sa atong Ginoong Hesukristo, adunay mupuli niya nga mao ang Espiritu Santo. Di modo kini diay Ecclesiastes 4:15 mga kaigsunan sa pagtudlo diri kanamo ni Master. Ang ikaduhang bata nga mutindog og mupuli mao kana ang Espiritu Santo. Karon anita sa paghisgot na pod mga kaigsunan. Mao na siya ang gingon sa Mateo 12:32 nga may kapanahonan sa Espiritu Santo. Ay nag-abot sa kapanahonan nga palaboton para sa Espiritu Santo o magsulti kag pasipala dili ka pasayloon kay mao naman na ang kahimpitan nga magbaton og lawas ang Espiritu Santo diin sa atong pagpaila si Master ang katumanan. Motong naipatinga, pero wa maghisgot, wa magpasamot niya na nga kung nagisgot gyapon ang mga ministro sa PBC mo patinga nga padayon gyapon tang magsulti og dagkalanglaing pinulungan. Karon ani balikan na to, Brad Diver, ang pahayag ni Danny Mabini sa iyang comment sa Facebook. Atong pagabalikan bradon mao kini ang comment ni Danny Mabini sa ato ang PBCM International official Facebook page. Mao kini atong pagabasahon nagaingon nini, unsay pulo sa atong pagwali sa katumanan ni Master sa pagka-Espiritu Santo ug wala man di ay kapuslanan ang pagpanultig mga dila kun laing mga pinulungan ug pagpropesiya sa ato pa pagpanagna. Unsaon nimo pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master? Okay, atong gibalik ang maong comments para nga ato na pong tagang pagtagad kining bahina sa iyang mga komento. Sa ato ba ilagyo nga i-insist kini nga naagid ang pagsulti og nagkalanglaing pinulungan og ang paghimog propesya kay unsaon na to pagpamatuod og sa pagwali sa katumanan nga si Master mao ang Espiritu Santo kun wala kuno tay pagsultig mga nagkalanglaing pinulungan, wala kuno dili kuno magpulos ang pagwali sa katumanan sa Espiritu Santo kundi magsulting nagkalanglaing mga pinulungan. Unsaon daw pagpamatuod sa pagka-Dios ni Master? Bradani anita sa pahayag ni Master kun musibo ba sa imong gingon nga kung magwali dayta sa katumanan sa Espiritu Santo nga mao si Master kinahanglan magsulti ta nagkalanglaing pinulungan ug maghimo tag propesya o pagpanagna. Adita sa kang Master nga pagpahayag, Brad Ronald, nga diin kining pagpahayag sa atong magtutudlo napatik sa libro. Nga diin ang nagpahigayon nining libro mao nga atong Executive Vice President Reverend Charlie Huyog ug kaubang ministro Brother Danilo Nacco at the same time Board of Director. Unsa bay gipahayag sa atong magtutudlo, Brad Ronald? Padayon ba kanang pagsultig nagkalanglaing pinulungan o kanang pagpasulod-sulod og espiritu? Dili gina magpadayon bradron. Sa ato ba kung dili magpadayon, kontradik na sa giingon ni Danny Mabini nga unsay pulo sa pagwali kung dili magsultig nagkalanglaing pinulungan. Nagtuo magagag na si Master mo atong gilang Dios na unsa asa kitaon nga kanang imo amoy nahusto o inyo amoy nahusto samantalang sa pagabasahon sa kaubang ministro ang libro ang atong magtutudlo si Master nag-ingon nga wala na pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Ang briba, Brad Ronald. Ani bradron atong pagabasahon kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo
nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Uinio Sr. sa page 82 ingon ining atong mabasa. Gikan karon, dili na ko gusto mamatik pa mo sa inyong mga membro. Kay sa PBCM ang akong kasuguan, gidili kining pagpapatik sa lawas. Kay ang tinuod nga patik o timbre mao ang patik o timbre sa Espiritu Santo. Usa ka patik nga dili literal o material, kundili espiritual. Dili ka na magpasulod og espiritu og sa PBCM walay muhimo sa pagpasulod-sulod og sultig laing pinulungan. Klaro kayo. Matinaw kayo, klaro kayo sa gibasa. Kinsa may tuuhan nato? Ang imuhang pahayag, Brad Danny, o ang pahayag sa atong magtutudlo nga napatik na sa basahon? Ngay matud pa ni Master, dili ka na magpasulod og espiritu og sa PBCM walay muhimo sa pagpasulod-sulod og espiritu og pagsultig dagkalaing-laing pinulungan. Apil gani ang pagpamatik, gidili na ni Master. Namingon ka nga way pulos ang pagwali kung dili magsultig nagkalaing-laing pinulungan, di ba? Kontrary sa pahayag sa atong magtutudlo. Naon say tawag ninyo kung ninyo ning ipamugos? Dapat unta brother mo nay ipatik nila sa ilang una-una kay nakapatik na sa atong basahon. Kana unta, mapatik sa inyong una-una ang sulti ni Master nga wala na ng mga pagsultig nagkalaing-laing pinulungan. Gani, adunay membro og chapter president pagyud uban nga mga chapter president nagpamatuod sa nakadungog sa ebanghelyo ni Master nga kanang pagpasulod-sulod sa espiritu nga ang epekto dayon magsultig nagkalaing-laing pinulungan. Wala na sa panahon sa Espiritu Santo. Panahon na sa atong Ginoong Jesucristo. Kinsa ang usa nga atong patalingugan, Brad Dever, nga membro sa PBC nga nagingon nga i-convince siya nga anang pagsulti-sulti o nagkalanglaing pinulungan o kanang pandong-pandong sa kamot. Atong kaubang igsuon brethren si Jaime Delgado niya atong patalinghugan ang ihang sulti. Sa 2004, ang iputang aldig na balo magtungan siya PBCM. So, nagkabalo ko nga sa utabang nato sa PBCM ako to. Tanto niya, sige na pinagbalbal, ito na talaga siya o PBCM ko. Naglapitan na niya ang istorya sa ako na pinalan daw ko magpasulod na espiritu. Pasulod daw ko sa espiritu, dahil daw ko hintit na espiritual, puro dili magpasulod. Tapos siya ito ba? Dili ko magpasalay yung magpasulod ko nga no. Dili man, wala man nag-imong si Master na nahin tao magpasulod ko niya espiritu, wala nag-imong. Pag-abot na mo, dili, wala nag-imong. Hindi, ang amo ko pagkali dili man kamo, kundi si Master ang magyarigan. Okay. Usa sa membro si Jaime Delgado nagpamatuod nga wala na nang pasulod-sulod sa espiritu. Gawas kang Jaime Delgado nga usa ka membro. Chapter President, mga kaigsunan, atong mabati, adunggan niya dito kang Master nga kanang pagsultig nagkalaing-laing pinulungan. Wala na. Ug matod pa nila sa tudlo ni Master, dito na sa kapanahonan sa atong Ginoong Jesucristo. Usa ka Chapter President nga mao si Felix Narte, atong paminawan, mga higalag, mga kaigsunan. Ako din si Felix Narte, usa ka chapter president sa Camotes Island, Cebu. Sa akong magka-membro, wala din ko kadungog nga nangingon si Master nga magpasundan ko espiritu aron sulti ang laing pinulungan. Wala yun. Maton pa ni Master, kanang magpasulod-sulod ng espiritu aron sulti naglaing pinulungan. Sa panahon na ni Espiritu, maton pa ni Master, pero sa iyang panahon, labi na karon sa Espiritu Santo, wala subo sa Master. Klaro kayo at tunadunggan ang pahayag sa chapter president, Brother Felix Narte, nga kanang pasulod-sulod sa espiritu o pagsulting nagkalanglaing pinulungan. Sa panahon sa Espiritu Santo, wala na. Kay matod pa daw ni Master, sumala sa dunggan ni Felix Narte, dito na sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Gawas kang Felix Narte nga sa chapter president. Ang chapter president pagyod sa Mati, Caguait, Surigao del Sur, nga amahan sa kaubang magwawali, Brother Ronald Canyaman, nga mao si Brother Rodrigo Canyaman, o sa chapter president nagpamatuod sama sa pagpamatuod ni Brother Felix Narte nga kanang pagsultig nagkalanglaing pinulungan wala sa kapanahonan sa Espiritu Santo kundi didto na sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Atong paminawan ang pahayag sa chapter president Brother Rodrigo Canyaman. Ako si Rodrigo Canyaman, usa ka chapter sa Mati, Caguait, Surigao del Sur. Membro ko sa 1987. Ug sa akong pagka-membro, wala magtudlo si Master o kanang pagsulti o naklain-lain nga pinulungan.
o magpasulod-sulod o espiritu nga magkasulti o naglain-laing pinulungan. Matod pa ni Master, wala na ng pagsulti o mga naglain-laing nga pinulungan kaysa panahon pa na kang Kristo. Maura gyapon ang pahayag niya. Pareho sila ni Brother Felix Narte kay nakamati man sa sulti sa atong magtutudlo nga kanang pagsulti og nagkalanglaing pinulungan. Wala na na. Siya ro di gina masabtan gibalik-balik na mo ni. Kinsa may tuwa lugar kini lugar sing mga chapter president og membro namakak ni sila. Ha? Unya sa atong gibasa sa gibasa sa basahon nga mga kisinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw, si Master man nagingon nga wala na nang pasulod-sulod og espiritu og wala na usab kanang pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Kay matod pa nagingon ang mga chapter president ingon si Master sa panahon na ni Kristo. Na tinuod bagyod Brad Rene nga sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo ang mga tinunan usa na niya na si apostol nga si Pablo nagtugot og wala magdili sa pagsulti og mga dila or nagkalanglaing pinulungan. Brad Rene sumala sa Biblia. O doon na kita ikapruiba na Brother Ronnie, no? Atong pagabasahon kining ang Biblia, adunay tatak sa Seventh Adventist Church. Nagaingon sa unang Korinto kapitulo 14 bersikulo 39 ang nakasulat, busa mga igsoon ko, tinguhaan ninyo sa dakong kasibot ang paghimog propesya og ayaw ninyo pag idili ang pagsultig mga dila. Klaro kayo mga kaigsunan sa pagingon sa mga chapter president nga nagingon si Master panahon naman na sa kang Kristo ang pagsultig nagkalanglaing pinulungan atong gitrace sa Biblia na gidi ay sa pahayag ni apostol nga si Pablo nga matod pa niya ayaw ninyo pag idili ang pagsultig mga dila o kanang pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Pero ato dayong gisusi kinama na sa Biblia asa may dako ang pagpropesya kanang pagpanagda o ang pagsultig mga dila sumala sa Biblia Brad Diver. Dako ang pagsultig propesya bradron kon pagpanagna ato pagaprubahan mo gamit ang Biblia kining may tatak SDA kun Seventh Adventist Church dinhi sa unang Korinto 14 bersikulo 5 nagaingon ini buot ko nga kamong tanan magasultig mga dila apan labaw pa niini nga unta kamo managhimog propesya. Ang nagahimog propesya kun panagna labi pang dako kay kaniya nga nagapanultig mga dila gawas kun adunay magahubad sa kahulugan niini aron ang iglesia mapalig-on. Sa ato pa dako ang paghimog propesya o pagpanagda kaysa pagsulti og dila o nagkalanglaing pinulungan. Karon ang pangutana, kini bang pagsulti og nagkalanglaing pinulungan, pagsulti dila padayon ba ni? Basahon ko natay Biblia nga mayong balita Biblia hiligaynon atong i-display sa screen. Basahon nako ang pahayag ni apostol nga si Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 ngadto 10. Ato lang ihugna-hugna ang pagbasa ingon niini. Ang gugma wala sing katapusan, ang hiya sa pagwali sang pulong sang Dios umalagi. Ang mga hiya sa paghambal mao man pagistorya. Sa iban nga mga hambal, o sa palang laing mga pinulungan, magauntat sa atong pinulungan, mahunong. Kaya ang ihibalo, may katapusan. Doon na po daw ihibalo nga doon ay katapusan. 9. Kaya nga ito ihibalo kakang pagwali sang pulong sang Dios yung ginbugay sa aton, hindi pahimpit. So doon na diya sila ay kahibalo, may tungod sa pagwali sang pulong sang Dios, nga gihatag daw kanila, pero matod pa ni Pablo, dili himpit. Yes. Pero kung ang himpit magabot, ang di himpit magataliwan. So doon na dahil kahingpitan nga moabot, ngayon nag-abot sa kahingpitan, katong dili hingpit, mawala to or magataliwan, hain tong dili hingpit, mao tong pagwali sang pulong sang Dios. Unsa pa? Kadtong mga hiya sa paghambal, sa iban nga mga hambal magauntat, mahunong. Sa ito pa pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Apil nga, mahunong kay dili pa hingpit, kay dunay moabot nga kahingpitan. Nag-abot sa kahingpitan, kadtong dili hingpit nga mga hiyas, apil ang pagwali sang pulong sang Dios, mawala kay dili pa mahingpit. Karon, hain ba gipahinungod ang giingon nga pagwali sang pulong sang Dios nga matod pa ni Pablo dili hingpit ug kadtoy mawala, kalakip ang pagsulti o paghambal sa nagkalanglaing mga pinulungan. Sa Biblia ra gyapon nga maayong balita, Biblia nga hiligaynon, Biblia ang Katoliko sa Roma 10:17 nako pagabasahon. Gingon. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kagang pulong sang Dios mo nang gi-explicar ni Pablo nga ilang giwali pero dili hingpit ug kadtoy mawala nagabot sa kahingpitan. Kagang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali nahanungod kay Kristo. Gisusi nato asay dako sa pagpanagna o pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Dako ang pagpanagna. Gawa sa dako ang pagpanagna napagi mas labing dako sa pagpanagna kanang pagwali sa pulong sang Dios nga atong gisusi wali may tungod kang Kristo. Mas dako pa man na sa panagna.
ang panagna dako pa sa pagsulting nagkalanglaing pinulungan. Unsay giexplica sa Biblia? Mawala kay dili pa mao ang kahingpitan. Pero mahibulong ang mga ministro nga ginumalahan ni Reverend Charlie Junio nga kamo nga mga misyonarya, mga membro. Mao may nagpadayon, kaklaro anang mawala. Nabay mawala nga ipadayon. Nakaron, ang giingon nga kahingpitan, Brother David, unsa gipasabot sa kahingpitan nga giingon nga mawala tong dili hingpit nga maong pagwali sang pulong sang Dios nga atong gisusi, wali mahitungod kang Kristo. Unsa kining kahingpitan nga gipasabot, Brother David, nga moabot? Ang hingpit nga gisgutan bradon mao nga ang Dios makita nato naong ug naong. Ni atay pagabasahon nga Biblia kining the Book Tyndale Translation. Sa mao ra gyapon nga bersikulo 1 Corinthians chapter 13 nya verse 10 lang atong pagabasahon bradon mo kini atong mabasa nagaingon ini diretso na nato sa Bisaya bradon. Apan inigabot na sa hingpit. Gi-close an open bracket. Sa ato pa sa dihang makita nato ang Dios naong ug naong bisag diha lang ta kutob bradon. Klaro kayo. Ang hingpit nga palaabuton mao di ay nang makita nato ang Dios naong ug naong. Klaro kayo mga kaigsunan, Dios di ang gisgutan ning kahingpitan nga makita nato sa naong ug naong. Kinsa man ning Dios mao man ang giexplica ni Kristo nga kapuli niya ang maong Espiritu Santo. Unya dugang pagyud nga pagpruebo sa Biblia, Brother Donald, nga ang paghimog propesya apil ang pagsultig nagkalanglaing pinulungan mahanaw. Doon na ba tayo laing prueba sa Biblia, Brother Donald? Nagitay laing prueba na bradon atay Biblia nga ang buhing pulong nga Biblia. Atong pagabasahon sa mao ra gyapon nga sitas sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 8 ikama nato sa 10 ingon ini nga atong mabasa. Unahon ta ang 8. Ang tanang pinasahing hiyas nga gihatag sa Dios kanato may katapusan. Apan ang gugma magpadayon hangtod sa kahangturan. Muabot ang adlaw nga ang propesya pagsultig laing pinulungan ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. Dayon sa bersikulo 10, apan sa higayon nga muabot na ang pagkahingpit, ang pagkinahanglan niining mga gasa o hiyas nga dili hingpit, matapos og mawala na. Karon, pangutanan ninyo mga pamilya mabini, kining giingon nga moabot ang adlaw nga ang propesya mao nang pagbanagna. Dako pa na sa pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Ha? Moabot ang adlaw nga ang propesya pagsultig laing pinulungan ug ang pinasahing kahibalo mahanaw. Kini bang pagsultig nagkalanglaing pinulungan mahanaw padayon ni? Kining word nga mahanaw padayon ni? Sabta daw ninyo. Manak may umog nasakit mo nga nang niabot social media, mas nasakit ang mga ministro labi na ang Executive Vice President Reverend Charlie Junio. Nagrespeto man ka mong leader. Nagyukbo man kan mong leader, mao nay pagyukbo nga nagingon ang leader, wa na nang pagpandong kamot, wala na nang papasulod-sulod espiritu, wala na nang pagsultig nagkalanglaing pinulungan. Unya inyong padayon, asa inyong respeto? Kuno na may masakit kami. Si Reverend ug ang mga nagsuporta nagsunod kang Reverend nagtuog nagila sa pagka matuod niyang leader nga gipahilona ni Master. Nganong walaon ang propesya o pagpanagna? Kay pag-abot sa kahingpitan nga makita ang Dios na naong nga mao ng Espiritu Santo, mao naman gud kini ang muhimo sa pagpropesya. Kay ang Espiritu Santo sumala sa Biblia mao na ang mosulti sa mga butang nga umalabot. Haing puriba, Brother Rene. Aniya, akong pagbasahon ang Biblia, ang pulong sa Dios. Dinhi sa Juan kapitulo 16 bersikulo 13 ang nakasulat, apan kon moabot na ang Espiritu Santo nga mao ang magtutudlo sa kamaturan, tudluan niya kamo sa tanan nga kamaturan. Ang iyang itudlo kaninyo dili gikan kaniya, kung dili isulti lamang niya ang iyang nadungog, isulti usab niya kaninyo kung unsa ang manghitabo sa umaabot. Kinsay mosulti sa mga panghitabo sa umalabot sumala sa gibasa mo, Brother Rene? Wala lain, Brother Ronnie, kundi ang Espiritu Santo sa kamaturan. Ang Espiritu Santo mao na ang muhimo sa mga pagpanagna o pagpropesya. Mao nang gitagaag kinutuban mga hiyas kana nga naa sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Sa ilang panahon apil ang pagsultig nagkalanglaing pinulungan, kalakip gani ang pagwali sa ngalan ni Kristo, mawala mahanaw kay giexplikar ni Pablo, dili pakadto mao ang kahingpitan. Pulihan sa hingpit. Di masabtan,
Muna nga among gibuhat kanong gibalik namo para nga masilsil ug mapatik sa inyong tagsa-tagsak ka mga kaisipan ang among katuyuan niini aron nga matunhay ang ato ang sistema sa pagpangalagad. Uniform kita sa pag-explicar, kung sa lakaw pa, uniform ang pag-alsas atong mga tiil sa atong paglakaw. Dili kay maglainta. Kay kung maglainta, nagkagubot na. Dili na makita ang pagkamatuod nga katauhan nato diya sa pagtulunan sa PBC. Hinaot mi nga inyong nasabtan. Niabot naman ang oras. Amo pa untang ipabati ang imong counter. Kay imo man gipangayo god nga kun ang imong papa dili pa tinuod nga sinugo ni master nganong wa man badlonga sama kang Miri Alcasarin, Pedro Subaylo ug Nanong Murata. Gipabati namo ang pahayag sa chapter president at the same time board of directors Brother Paquito Nabia nga nakita niya ang imong papa nga gipaludlod ni master, gikasab-an ni master, gisumbag ni master. Kunya imong papa ni duol didto mitaho didto nangutanag unsay sala. Pero di naman maabot ang atong oras. Kay imo man ang gi-counter sa sunod nga Domingo amo usab na nga hatagag pagtagad kung kanang imong counter do na bay kaligunan sumala sa imong gipaningil nga imo yung ipamugos nga ang buloton sa imong papa tinuod. So dinilang kuto mga among ikalaga diha kaninyo mga kaigsunan, napupos na ang atong oras sa ngalan sa magtutudlo Divine Master Tomas D. Iño Senior o sa Executive Vice President Reverend Charlie Iño. Kami manamilit na kaninyo kini inyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Ronilo Mangalos ug sa ngalan usab sa mga kaubang Ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Ug kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kami mingon kaninyo manamilit og moingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.